The Lord may speak through our circumstances. Ang Ginoo makikistorya pod siya sa tao pinaagi sa mga pagsulay sa kinabuhi. When a situation is painful, we must remember that hearing from God is more important than our comforts and pleasure. Kung sakit na gani ang imong gibati gani, sakit na kaya ang imong dughan gani, hinumdumi na mas labaw ang pagpaminaw sa Ginoo kaysa comfort and pleasure. Ano ka? Because sometimes He uses difficulties and suffering to grab our attention. Sa inyo ang panghuna-huna, ano kang dunay COVID? Ano kang naay pandemic? Mahayon ba nimo ang Ginoo kung anong naitabo ni siya? Iyo bang ingnon ang Ginoo, Lord, Christian man may nga nasod? Anong gialawan nimo ni nga maigo mi ani nga COVID-19? Higala igsuon sa mga panahon ngayon ani, ayaw isipa nga gisakit ka sa Ginoo. Kundili isipa nga kini usa kini kapamaagi sa Ginoo kay aron makuha niya ang imong atensyon. Kay basin baya atong before pa ang COVID, wa jud kay panahon sa Ginoo. Pag-ampo, pagbasa, wa gani ka katuod sa balay sa Ginoo. Mas nakatuod pa ka anang mga kalingawan sa kalibutan kaysa makatuod ka sa balay sa Ginoo. So sometimes inani ang himuon sa Ginoo para lang makuha niya ang imong atensyon. Kinahanglan ka nga agi pasakitan, kinahanglan ka nga sulayan kay aron makuha niya ang imong atensyon. Why? Because God has something to teach us. Gusto kita nga tudluan sa Ginoo. Gusto ta tudluan sa Ginoo. Engong Padre, instead of focusing on why the situation has happened, our first question should be, Lord, what do you want to say to me? Imbes na mangutana ka sa Ginoo, bayon ka, Lord, kanong gialaw man nimo nga mahitabo. Lord, Christian country man me. Lord, kanang daghan magnangalagad sa imuha. Lord, faithful man ko sa imuha. Anong napil bang ko ani? Instead na mag-focus ka anak ng mga pangutana sa Ginoo, itwist ang imong pangutana. Ingna ang Ginoo, Lord, unsa ang imong gusto isulti sa kuha? Ay basin dunay mensahe ang Ginoo sa imuha. Basin kaniya to, grabe nimo kabuluyagon. That's why Gus, gi-remind ka sa Ginoo aron tagaan nimo sa pansin ba? Tagaan nimo kanang pagpakabana ang Ginoo. Lord, kanong akong anak pa man ang nasakit, Lord. Nga faithful man ta ko sa imuha. Na may mga dili Kristohanon, nga dili man sila masakit. Grabe po di mo kinaiya. Dili na inanang kinaiya sa Kristohanon. Ayaw question na ang Ginoo kay wala kay katungod na mo question sa Ginoo kay perfect ang Ginoo. Sa tanan niya pamaagi maayo. Kung medyo sakitan ka, paminaw sa Ginoo. Kay basin sa kanang sakit nga imong gibati, dunay tingog ang Ginoo nga imong madungog diha. Na gusto niya himuon nimo. Ayaw question na ang pamaagi sa Ginoo. Labi na ginang moingon ta nga anong dili pa man to siya nga utan mo unta to. Dili inana ang Ginoo. Sa imuha gusto makikistorya ang Ginoo ug dili sa iya. That's why sa imuha na gihatag kay naay gusto isulti ang Ginoo sa imuha.